namong duha iya kung giingnan og sipa. Gilakaw nato ang liluan. At least hinarap ko consequence. Ikaw, perminti kang sabog ug abot langit ang confidence, but di mo ko labanan ang Bisyo conference. Lami ng butanga. Lami ng butanga, lami. Kasagaran sa adik adunay rason, gustong magpusgan kay follow up on. Katuog ka nga wa ko kaila. Nagdagkod yung ka kay kuha ang mata. Pinadon smoke crack pa ka. Ulok! Wagay ni mo paundanga imong tiyo nga makigstorya na tog manok. Kaya pagbangga ni mo nako diri, grabe ka risgo. Magmahay kamigo. Kaya magsukol ni mo nako mas buang pas ni suyok nga nag-video. Kaya diri sa akong round 1, ako rang gipakita nga mali iyang tama, lutang. Tapikan di kag Bisyo para mo samot kag kabuang. O mga bata, paminawa akong tambag, isip usa ka maguwang. Ay magsudsud og Bisyo ha? Kung inyong kwarta kay tuwang.